Mayong hapon, buenas tardes, Metro General Santos. Magandang hapon. Mafia Malulem Sok Sergeant, ako inyong alagad ka, Brigadang Erin Dekasyon. Makauban ako ninyo, mataghapon diri sa programang Mukalampag sa mahensya sa gobyerno o pribadong mga tao nga wala giaksyonan ng mga problemang nakaapekto sa komunidad o mahingtundan. Maong sa mga reklamo nga wala giaksyonan sa dugay ng panahon, di pwede yan. Adlaw Martes, mga kabrigada, March 1, 2022, ay dili ng Adlaw Marites, ha? Adlaw Marites. Adlaw Martes, mga kabrigada, March 1 na kita. Sus ni Tungtong na ta sa pinakaunang adlaw, no? Sa Marso, mga kabrigada, kumusta ang atong mga kabrigada? Labi na karon, no? Tuesday, mga kabrigada, effective na nagtaas ang presyo, no? Sa petrolyo, produktong petrolyo sa buong Pilipinas, no, mga kabrigada. Grabe na kayo. Na nasa 70 pesos, nasa 75 pesos, nasa 80. And gina-expect, no, sa Department of Energy, mga kabrigada, na moabot ang 100 pesos per litro ang presyo sa ato ang petrolyo, no, diri sa Pilipinas. Pero aside from that, no, mga kabrigada, ang LPG usab nagtaas og 7 pesos, 7 to 8 pesos, no, effective today, mga kabrigada. Mogaring daghan sa mga inahan ug amahan karon, no, ang nakakomento na mag ano na lang tani, kahoy na latong gamiton, uling na latong gamiton, kay astang mahala na, no, ang presyo sa LPG, mga kabrigada. Pero ang sweldo na maintain, no, walay pagtaas sa sweldo, walay increase sa minimum wage, ug ganang giniingon nato na pait gihapon ang kinabuhi, no, mga kabrigada. Kung nagpait ta sa start sa COVID-19, mas nipait karon, no, ng mga panahon kay tungod lagi sunod-sunod ang pagtaas sa presyo sa mga padalitunon, no, mga kabrigada. Maunang sakit kaayo sa usa ka amahan o ginahan kung magkasakit sa mga kabrigada kay mabawasan na ang iyahang income. Maubitaw, no, atong advice sa ato ang mga nanay o tatay na nagatanaw karon sa atong mga tita o tito, mga lolo o lola nato na dili na to ma-afford, no, na magkasakit karon. Maunang kinahanglan na atuad yung ampinga ng atong lawas o siyempre hatagan pud na itong supplement ang ato ang lawas. Kauban, no, sa Maxan Herbal Capsule na uban pang ingredients na makatabang sa ato ang lawas para mapalayo ta sa balatian sama ng high blood, no, diabetes, mga kabrigada, o kanang problema sa kidney, no. Kana, jud, na mga common problems, mga kabrigada, nagaigo na sa mga nanay o tatay, labi na kanang nagaedad na bitaw, no, o dili ta sanay sa kanang ginaingon na itong healthy living, no, mga kabrigada. Mo bitaw na maski nata sa itong panimalay, maski nag trabaho ta o galiun gyapon nato na maglaan og oras na mag-exercise, syempre proper diet, mga ma'am og sir, og syempre pag-inom sa Maxan Herbal Capsule. Og lami pud kaayo, no, mga sir og ma'am, habang nagamerienda kita dito ta sa kape na purong natural. Mao na ang Maxan Coffee nato, mga kabrigada. Ang lasa ni ani perfect kaayo, no, pamparelax, perfect kaayo kay antioxidant kini, og syempre perfect og kampante kaayo kita na inumon ni maskin buntag, hapon, merienda, dinner na ay Maxan Coffee kay dili ni maka-trigger og hyperacidity, mga kabrigada. Aside from that, makahatag pa jug benepisyo sa ato ang lawas og syempre katong essence bitaw tong purpose kung ano nagainom tag kape katong makarelax kita, makahuna-huna kitang tarong, mahatag ka na sa tua sa Maxan Coffee. Og syempre sa ato ang mga sir dira, no, karon lagi March 1 na, no, katong sa mawala na kauli tong Pebrero og expected na mauli karong bulana, labi na karong maabot na Biyernes, sir. Ay, time na kaayo para mubawi ka sa imuhang misis. Time na kaayo para mubawi sa imong partner sa mga adlaw na wala ka, kay layo ka kung nagtrabaho ka, or syempre, nakay ka ng ubang giasikaso bitaw o wala nimo na prioridad, natagag prioridad ang imong pamilya o ang imuhang misis. So kinahanglan, pagbalik nimo, pag-uli nimo, naakay armas na dala,
na akay alas na dala kay misis para mapafeel gyapon nimo kay misis na maskin dugay na mong kasal, dugay na mong managuban, naagihapon ang init sa inyohang relasyon. Ayaw kalimot, no? Na naa sa imong bulsa, no? Na nakay bala permi na dala bago mo uli, bago ka mo katok sa inyong pintuan, dapat na nakay daladaan na Maxan Herbal Capsule. Para 30 minutes before mo maglabing-labing ni misis, inuma, tumara na ang atuang Hardball Dietary Supplement sa atuang partner. Mga kabrigada, kung aduna pod mo yung mga pangutana kabahin sa atong mga produkto sa brigada, pwede ka mong makipag-alayon sa mga numero nga 0970-2777-730. Usbo na ako ha, text lang mo sa numero na 0970-2777-730. Pwede mong mangutana dira kung unsa ang oras or best time no, na inumon ang Hardball before ang kumbate ninyo ni Mrs. Unsa ang pwedeng i-partner na inimno na na, no? Kanang gatas ba, maligamgam ba, tugnaw na tubig ba para effective jud kaayo, no? Kanang maximum jud na effectiveness ato ang ma-achieve sa Hardball. Pwede mo mangutana dira sir sa numero na na. Or kung mangutana mo kung asa pwede mo palit or kung available na ba na sa ato ang online platforms like Lazada or Shopee, pwede ninyong i-confirm, no? Sa numero na na. Managlahi nga mga isyu atong isgutan, may kalabutan sa inyong komunidad bisan pa man personal nga isyu o pribadong individual ang gusto ireklamo o problema nga bot ninyong mahatagan ug igong pagtagad. Sa mga magtiayon nga adunay problema ug binuangan silang partner, di pwede yan. Hisgutan nato na diri sa atong programa ug kung aduna pud boy mga legal nga pangutana, ipadala inyong mga mensahe sa numero nga anaa sa inyong TV screen o pwede sa dinyo i-message atong official Facebook page sa Di Pwede Yan. Ang mga pangutana gikan sa atong kabrigada, una, gifailan og kaso attorney akong mama. Pero attorney, wala mi nakadawat og subpoena gikan sa korte. Natingala na lang mi nga nanay warrant para sa akong mama. Unsa kaha ang pwede namong buhaton attorney? Okay, kaduhang pangutana gikan sa atong sender, pwede bang mo file og kaso sa usa ka tawo na anaa sa sulod sa prisuhan? So it means na pay another case, no, aside sa pending case, no, na katong tao na nasa prisuhan. Ang mga tubag anaa sa uling parte sa tong programa at ang mga kabrigada samtang pipila ka residente, pabor kung ibutang sa alert level 1 ang mga sudad nga adunay 100% vaccination rate. Ato kanang isgutan dinhi sa opinion. Matud pa ni Department of Health kon DOH Undersecretary Mirna Kabotahe, andam na ang ubang mga probinsya, munisipalidad o sudad nga anaana ang target population sa mga fully vaccinated batok COVID-19 sa 100% nga ipalawom sa alert level 1. Usa ang National Capital Region sa mga nakakabot na og 100% sa target nga population sa fully vaccinated maong gipailawom na kini sa alert level 1 hantod March 15. Apilo sab nga gipailawom sa alert level 1 ang Abra, Apayao, Baguio, Kalinga, Dagupan, Ilocos, uga Ilocos Sur ug Norte, La Union, Pangasinan, Batanes, Cagayan, City of Santiago, Isabela, Quirino, Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, atong kapitbahay na Davao City, Cagayan de Oro City, Bacolod o Romblon. Samtang, gibutang sa alert level 2 ang General Santos City, Davao de Oro, Del Sur o Del Norte, Sulu, Tawi-Tawi, Maguindanao o Cotabato City. Hingpit sad, nga ipatuman sa DOH ang vaccination sa mga lugar nga ubos o nga vaccination rate kung asa ginaplanuhan nila ang ikaupat nga higayon sa national bakunahan sa Marso kung apil na ang masimbahan sa imong vaccination sites. Apan, bisag giluagan na ang mga restrictions pahinumdom sa DOH nga mamahimong sundon gihapon ang mga health protocols susama sa pagsuot og face mask. Dugang pa sa DOH, posibleng ibutang sa alert level 1 na ang mga syudad nga adunay 100% vaccination rate, rason nga gikalipay sa mga pipila ka residente. Atong paminawon ang managlahing komento sa atong mga kabrigada. Siyempre, level 1 na mag-level 1 naman ka. Isa na ka ma'am sa malipay na magbalik na sa dati na kinukuli ang ato ang analimina? Oo ma'am. Ngayon naman ma'am, sa efekasya? Siyempre,
ang mga tao makagawas-gawas na. Ina mabuhat. So, madilin na tamahadlok sa COVID, ma'am, no? Okay. Vaccinated naman po naman. Ikaw, sir, para sa imo, ha? Ay, opo. Good news po para sa ako, ma'am. Kay... It means po yung anong gi-alert level 1 re ang uban region is meaning marag nagbaba ang percentage sa kwan po, cases po sa COVID. Para sa ako, ma'am, is good news siya kay ang katong kwan manggut kung itong mga trabahante na wala na nag-work, naka-work na po sila og balik kay tungod sa gibutang na po tag alert level 1. So far, good news siya, ma'am, pero kahit na naka-alert level 1 tag, siguro doon gaya po ng safety, like, sundun gaya po ng safety protocols para di na po tamabalik o alert level 3. Dako akong pagpasalamat nga mabalik sa normal ng atong lugar, kaya ang mga tao, di na ingon nga sagasa magtawa-tawa, di mag-face mask, di na mag-kwan, no, mabalik sa normal. Munang dako na kayo kausaban yun sa una o karon. Mahalan ako. O na, no, mga kabrigada, ang kadaghanan jud no sa atong mga interview lipay kung mamahimo ng alert level 1 no ang General Santos City, pero as of now no napatagi hapon sa alert level 2 mga kabrigada, kay wala pa nato naabot tong ato ang target no na population or matawag na natong herd immunity diri sa General Santos City. Katong gipagawas bitaw na anunsyo sa DOH no tong ginaingon na 100% sa target, it does not mean mga kabrigada na 100% sa population on that area is vaccinated na or fully vaccinated na. Ang ginamin lang ana dito sa 100% is katong target or katong ginatawag nato na number of population for herd immunity. So for example, no, katong pila ka porsyento, 80% sa usa ka buong populasyon na achieve na to sa mga lugar na na-mention like Davao City, mao tong ginahingon ingon na sa atong DOH na hatagan na og alert level 1. Ang mga lugar na to kung nakita na to no mga kabrigada, more on Luzon, no, na Luzon area gitong nakakabot na og herd immunity og naana sa alert level 1. Ngano man mga kabrigada, kay kung napansin na to during the rollout bitaw of vaccination, ang Metro Manila or NCR or Luzon at the whole, no, mga kabrigada, mao sila ang gihatagan og prioridad. Sila po ang dool, no, katong sa atong ginaingon na supply sa ato ang kanang mga vaccines, mga kabrigada. Og nakita po nato daghan ang gihimong vaccination site para makabot nila ang herd immunity. Kay nakita po nato mga kabrigada katong pag-start jud sa pandemic, no, sila po ang pinakauna sa mga lugar na naglisod. Kay kabaluta ang Metro Manila itself, no, dito gid mismo katong kanang Center of Trade and Commerce nato mga kabrigada sa buong Pilipinas. And aside from that, atong mga national government offices is na usab sa Metro Manila. So karon lipay ta, no, kay nakabuot na nila tong herd immunity ug naa na sila sa alert level 1. Atong storyahan, no, diri sa General Santos City, mga kabrigada, na karon na pa sa alert level 2. Kung makabisita ta karon, no, sa itong mga vaccination sites, mga kabrigada, ningaw naman, no, nakabisita gani ko gahapon sa usa ka mall diri sa Gensad kung asa na yung vaccination, dili na jud parehas dati, mga kabrigada, ang kadaghan sa nagapabakuna. And still, no, wala gihapon pataha nakaabot dito sa ato ang ginatawag na herd immunity sa Kamingaw sa ubang mga vaccination area diri sa Gensan. So mga pangutana sa uban, unsa ba jud ang kulang, no, when it comes sa effort na ginabuhat sa DOH or sa atong local government unit. Maingon ba nato na mahimo ng epektibo or makabot na nato ang herd immunity nato kung ilahan ang implementar katong ginatawag nato na house to house vaccination, kay mao man tong ilang ginaingon eh na other way para lagi makabot nato ang herd immunity og labaw na na ato ang ma-reach out ng mga lugar na layo diri, no, sa city mga kabrigada or sa syudad mismo kung asa na mga vaccination area. Siguro, no, pwede nato na isipon na usa na sa pamaagi, pero ako ang manggod, no, akong assessment, total assessment ani mga kabrigada sa Gensan, ulahin, no, ang ato ang gibuhat na paglihok. Kato atong giniingon bitaw na ato ang ibuho sa ato ang maximum effort para abrihan nato ang daghang mga vaccination sites. Ato ang iauhag jud ang katawhan sa Gensan na magpabakuna
Burag kulang bitaw ang atong nahimong effort sa sugod pa lang. Mao siguro na usata sa mga areas or cities mga kabrigada na naulahi pa o wala pa na kabut nato ang herd immunity na ginatawag nato. But hopefully, unta no, within this month mga kabrigada ato nang makabut ang ato ang herd immunity katong 100% sa target population na mabakunahan and as well as sa mga kabatanunan diri sa Jansan. We hope na kadaghan sa mga kabatanunan nato bag-o mo abri ang klase makapabakuna na against COVID-19. Kaya ang COVID-19 vaccination nato mga kabrigada though dili ni siya 100% cure no or may ingon nato na dili ni siya assurance na di na tamataptan sa COVID-19 pero at least naatay depensa mga kabrigada di ta magrabihan kung mataptan ta aning COVID-19. So sa mga wala pa nagpabakuna na nagatanaw sa tuwa karon sir ug ma'am nagahangyo ko kaninyo na magpabakuna na kita no para lang gihapon ni sa inyo ha ug syempre para sa inyohang pamilya ug syempre sa mga ginikanan na nagaduha-duha pa na pabakunahan ng ilang mga anak tan-awa na lang mga datos no mga nanay ug tatay sa internet and even sa mga balita na okay no approve no guwapo ang dagan karon sa pagbabakuna sa mga bata walay side effects nung katong ginakadlukan nato na side effects kay mao atong na experience ng pagbabakuna kita wala na siya no wala na siya dito sa effects sa mga nabakunahan against COVID-19 from ages 5 to 11. So wala na tay rason mga kabrigada na mahadlok kita magpabakuna. Kadaghanan na sa atua nagpabakuna. So karon no kung nagduwa-duwa gihapon mo nagyapon to fear or kanang nagyapon mo mabasa sa social media disregard na kay daghan na kaayo sa inyong mga kauban ang nabakunahan na. Basik mo na lang ang wala na bakunahan adto na ta sa pinakaduol no na vaccination site diri sa General Santos City. Samtang tikas sa timbangan sulod sa Jensen Public Market dugay na matud pang gakahitabo. Vendors nga mapatud-ang mangilad dili na tagaan og business permit og ipasarado ang pwesto. Ato ka ng isgutan sa pagbalik sa Di Pwede Yan. Di Pwede Yan. Brigada, kung aduna pod mo yung mga pangutana kabahin sa itong mga produkto sa Brigada, pwede ka mong makipag-alayon sa mga numero nga 0970-2777-730. Pwede mong mangutana dira, no, kung pila kapatak sa nigari, kung inani ka dako inyong tubigan, halimbawa, naamoy isa ka litro na tubig, mo ninyong ginaputangag ka ng baon ninyo na tubig, no, pila ba kapatak, na advisable ana, or para po, no, sa ito ang mga tatay or sir na nagatanaw sa tuwa karon na nagapangutana kung unsa ang epekto sa hardball, no, kung nasa lay problema sa erectile dysfunction, no, mga sir, pakutanan lang ninyo ato ang health and wellness consultant or atong mga nursing aid na naas sa numero na naman. Mag-text lang mo, ayaw ka ulaw kay tubagon mo nila. Adto na ta sa tong issue karong hapon. Gireklamo sa pipila ka residente ang pipila na nagapanikas sa timbangan sulod sa Jensen Public Market. Nga doon ay paymatod pang gakahitabo. Uy, dugay naman ni na issue, no? Sa public market, pasiradan daw, no? Ang pwesto o ikansela ang business permit sa usa ka vendor kung mapapatudan na nagapanikas o timbangan. Ibrigada mo, Eva Kaito. Naunta, fair lang ba kay sa kalisod ba naman sa panahon karon? Dapat dili ang kanila yung anaon kay tarong ba ang bayad sa mga customer niya ilang palip pod ba yan pakyawan ba na ilang palip mo na magtarong lang ba kay disod ba ya oo kay dili ba ya laliman yung kamot pod. Usa lang si Junit sa mga nabiktima sa tikas nga timbangan. Maong tagapalit na ini sulod sa palengke, ginapatimbang paniya iyang napalit nga isda sa timbangang bayan. Gani sa kalisod sa panahon karon, hangyo ni ini nga mahumana ang mga susamang pagpangilad sulod sa Jensen Public Market. Kay mabalaan man kunan nimo ini gunit nimo halimbawa 1 kilo. So ino gunit nimo mabalaan nimo kung isa ka kilo ba jud siya kay medyo gaan man ya. Halimbawa kanang tilapia akong paliton. Dili na ko na siya palimpyuhan. Kay para mabalaan jud ako bang ako lang, syempre akong ginabayad gud sakto niya. Tapos ilang ginahatag sa mua kulang, di ba? Kung pigado sila, mas pigado po dang namila, namalit. Mauna, balikon dyan ako.
Nahimo lang normal sa mga mamalitay ang kakahitabo sa merkado publiko tungod kanunay matod pa kining ginabuhat sa pipila ka vendors. Apan alang kaniya, dili kini maayo nga ipadayon tungod usa kini ka klase sa pagpangilad. Naginan dili ginamalikayan ma'am, labi na kanang tinglogi ma'am. Naginan mga daya na timbangan. Kay dili na sila kadawat sa ilang logi ba? Anong yun? Naginan diya ma'am. Anagin na diri ang ng mga dayaan na timbangan. Pero dili gini, dili tananon. Kay kami diri tarong man mi. Tarong man mi paninda. Ang uban na ni, kanang walay mga konsensya, mo na siya nagkagadaya sa timbangan. Diri manggod, kung lakas ka sa taas, halimbawa, nakakay na sa taas, kasi pagkuha ni mong timbangan, ibalik lang yapon, makuha lang yapon nila. Dili manggod tanang tao, pare-parehog, pare-parehog ka ng konsensya. Ang uban yun, mangdaya ginan sila kay malugi man sila usay sa isda. Ay bahala sila silang ginabuhi, kanya-kanya man tagbayan sa itong mga sala. Basi pag kung saan mong paningkamot, kung mangdaya ka, wala gyapon, useless lang gyapon. Sa among pagpakighinabi sa market supervisor sa Jensen Public Market, gikumpirma ni ini nga aduna na'y nahitabo nga pagsarado sa pwesto sa mga nagabaligya og isda tungod pila kahigayon na kining ginareklamo sa pagtikas og timbangan. Actually, kana naga-complain apa naman tay kuana na naka-enforce man ang atong mga market inspector sa opisina ug sa pulis diya sa Ubos apa ato naman ang gikuan nga mag-coordinate sila sa mga market personnel. Mm-hmm. And then atong market personnel may dala na sila na citation ticket. Mm-hmm. Pag-abot dito sa pwesto, itong gireklamo, ang gireklamo, ang nagreklamo, siyempre magkaroon ng confrontation yan doon with the presence ano natin, inspector. So ngayon, kung makikita doon na may diferensya, kukunin yung timbangan, isiwan ng citation ticket, yun ang ano natin. Kasi sa lahat ng violation, penalize man lang natin yan, penalty. Sa mga mapamatud ang nagapanikas og timbangan, ginahatagan matud pa nila kini og citation ticket og kung moabot sa ikatulong higayon nga mareklamo pa kini, ipakansela na ang ilang business permit og ipakandado ang pwesto. Kung halimbawa, third times na ginawa nila yon, third time sa, i-recommend natin yan sa market committee na itong stallholder na ito, recidivist, yung paulit-ulit nagagawa ng kalukuhan. So, i-recommend natin yan doon sa market committee na i-close yung pisto, i-padlock. Saka yung business permit nila, i-recommend natin for cancellation. Mensahe ni ini sa vendors. Mag-kuan sila, no? Magtarong sila sa ilang pagnegosyo diha. Kay once nga ma-kompleto namon ng among mga ebidensya pinagi sa citation ticket, ma-padlock din nato na sila. So, ito lang ipabot nga dapat mag-kuan sila ka ng law-abiding citizen sila ba? Dili sila magbinoang sa mga consumer, no? Grabe mga kabrigada, kanang problema bitaw sa timbangan, no? Sa pipila ka mga namaligya ay dira sa Jensen Public Market. Huwag gihapon na sulbad. Hantod karon, naagihapon yung mga nagadaya, no? Sa ilang timbangan, o naagihapon yung mga nadaya, no? Sa ilang mga gipamalit. Sama atong isa nato, no? Na na-interview nato na nireklamo dyan dyan mismo kay na-feel niya na katunyang gipalit na usa ka kilo, di man ni isa ka kilo. Motong iyahan ng gitimbang, no? Sa timbangan ng bayan dira sa atong Jensen Public Market. Kung atong ma-remember, no, mga kabrigada, basahon na ko ang datos, no. Last December 2021, naanapod na sila gibuhat, no, na random inspection sa mga timbangan sa nagabaligya dira sa Jensen Public Market nato. Anaagani sa 30 kabuok na mga timbangan dira ang ilang gikumpiska, no, ilang gi-surrender mismo sa City Treasurer's Office. Kay ang mga timbangan na di ito nagigamit sa pipila ka man na maligya dira, wala day selyo, no, nagikan sa City Treasurer's Office. Kinahanglan magutog selyo, mga kabrigada, para mo tong proof, no, na niagi jud to dira sa City Treasurer's Office og to assure, no, na walay daya ni na
timbangan. In short, certification, mga kabrigada, na kaning timbangan na ni, wa ni daya accurate na timbangan na ni. Pero maulang lagi to, no? Kay siyempre, di man po adlaw-adlaw ang ginabuhat na inspection dira sa itong Jensen Public Market. Katong mga panahon pa di ay, no? Na wala sila na inspection. Dugay na di ay ginagamit ning daya or kaning nagapanikas na timbangan, mga kabrigada. Imagine na sa 30 kabuok na mga timbangan ang ginagamit dira na dili day accurate. So imagine na nimo ang isa ka kilo in tawo na isda na imong gi kaya nang bitong nalisdan kag pangitang kwarta para makapalit lang kag isa ka kilo na pangsudaan ninyo, gidaya pa jud ka, di pa jud sakto ang mahatag sa imo. Grabe ka sakit na, no? Sa usa ka, halimbawa, sa itong mga drivers, tricycle drivers na to, or sa uban, no? Nakanang inadlaw ang tawon ang kinitaan na badaya pa jud sila sa ginapalit nila dira sa Jensen Public Market. Mo gani, no? Tunga mo na suryan sa among cameraman dere. Muraga ang kaning atong timbangan diri sa itong Jensen Public Market. Parang obsolete naman good din na klase na timbangan. Nasurya na mo ka ng why not digital, no? Kay basi mas lisod ang digital dayaon or di jud madaya ang digital, no? Pero para sa kwa mga kabrigada, dapat jud consistent ang buhaton na inspection, no? Sa ito ang taga Jensen Public Market. Maskin ingon pa nato na dili lang man ka inana mong trabaho, go, di lang man mitigbantay ana, no? Sa kanang mga timbangan. Dira, daghan pa mi ginatrabaho dira sa Jensen Public Market. Pero dapat natong i-weigh in bitaw na kaning pag-check sa mga timbangan usa ni sa pinaka-importante in tawo, no, para ma-maintain nato ang kanang ingon bitaw nato ng image no sa tong public market na nagahatag ka nagsakto na timbang sa mga tanang na malitay dira, no, sa to ang palengke, mga kabrigada. Ang ingon, no, nana daw sila yung mga napasiradaan na pipila ka mga tindahan dira sa public market nato na nagdaya, pero pila lang kaya to, no, sa total number na nagdaya, nagdugay, no, dara sa ilahang timbangan. Kinsa to, pila lang, no, ang statistics, ana, versus dito sa number, no, na nasakpan na to. And aside from that, no, mga kabrigada, kinahanglan siguro na mas bugat pa ang atong ihatag na multa. Kaya ingon mangod dere, once na mahuli ka, na lang kay first offense, no, na ginatawag na to. Pero kung ako, no, kung nandaya na ka, nahuli na ka, pasaradaan na lang na, maskin kabalutan na lisod ka yung kinabuhi karon, pero sa iyaha pong pagpadaya, pagdaya, no, sa mga namalitay dira sa pila ka adlaw, pila ka bulan, dili pud na mabayran, no, mga kabrigada, ang nahit ang iyang paglamang bitaw, no, sa mga namalit dira sa public market nato. Mo bitaw atong ayuso na atong public market na nagani nagatulo na bubong, na apay baho na area, dili pa jud maayo ang kanang ginaingon nato na drainage system. Grabe pa jud ang dalan dira, guot pa jud kayo, di pa jud mag-clearing ang ubang dalan dira, na pa jud problema sa timbangan. Grabe, all in one in our public market, Jensen Public Market na, mga kabrigada. Kamo, mga kabrigada, na inyo na bang nahuna-hunaan na magdala na lang mong sariling timbangan ninyo para to make sure na di jud mo madaya sa inyong paliton, inana na ba, no, ang ato ang kawalay trust sa ato ang mga vendors sa palengke tungod aning mga nagadaya bitaw, no? Sa kanang 100 ka honest dara, mga kabrigada, kung naay mga pipila ka dishonest dara, mahimo ba yan ng all image na, no? Representation na. Ang ma-remember ba sa to, di ba good deeds, no? Ang ma-remember sa to, atong kapangit, kapakyas na to, mga kabrigada. So, maskin pa na 100 dira na maayon ng mga namaligya ay, pero naipipila po dira na bulok na kamatis, kung tawagon na to, kanang mga bulok na kamatis dira, madamay na ang katong 100 gabok na maayo unta, no, na mga namaligya ay dira sa public market. So unta ayuso na nato ang imahe sa tuang public market. So mga nagatanaw sa tuwa karon na namaligya ay dira, isipon sa nato, no, kung isa ta sa katong na problema tong timbangan or dili accurate atong timbangan, dili manggood na, mga kabrigada, na kanang yes, no, karon lagi dako ato ang kinitaan, no, mas dako ang ato ang nauli tungkol sa itong pagbandaya, pero wa ba yung na-asenso sa sigig pangdaya, mga kabrigada? Wa ba yung na-asenso sa pagpangawat or paglamang sa kapwa? Wa dyan tayo nabalitaan, ana, no? Karon halakhak na sila, pero hindi sa whole duration sa ilang kinabuhi, maghalakhak na sila, mga kabrigada. Dili sa whole duration, no? Kita dato lang kita or hayahay lang kita, naagid na yung paglisod na balik sa to ang mga kabrigada once na naglamang ta sa to ang kapwa. Sa to pong Jensen Public Market Supervisor and Administrator, ato ang siguro nang i-check usab, sir, no? Ang ato ang matimbangan dira, kay daghan na usab, no? Ang mga nagareklamo dira sa to ang Jensen Public Market na dili accurate ang ilahang timbangan.
Sa inyo ha, mga kabrigada, na ba may personal experience sa tuang Johnson Public Market na daya po ba mo sa inyong gipalit? Dili ba sakto ang timbang sa inyong gipalit? Pwede mo magreklamo, no, diri sa tong programa para mapaabot na to sa ato ang Johnson Public Market Supervisor. O ato ang matakil, no, diri sa ato ang programa sa Di Pwede Yan. Sa atong pagbalik at ang iyang dugang kaalam, o mapangutan ng legal, mga kabrigada, din sa Di Pwede Yan. Pwede yan. Ang dugang kaalam para sa itong mga kabrigada karong adlawa. Dugang kaalam, mga kabrigada. Karong bulan sa Marso, atong ginasaulog ang National Kidney Month. Maong ginapahimangnuan sa Department of Health kung DOH ang katawhan nga amtingan ang ilahang mga kidney pinaagi sa pag-inom o daghang tubig o pagkaon o mga gulay o prutas nga dato sa vitamina D. Ang kidney disease makakos og uban pang mga sakit-sakit susama sa heart attack, stroke, kidney failure o anemia. Ang mga sintomas nga aduna nay kidney failure ang usa ka tao og kung aduna kay masinati ang sakit nga matagamtaman kung mangihi. Ginapahimangnuan usab ang katawhan nga mag-amping og kung adunay mga sintomas nga masinatian diri na magduha-duha nga moadto sa mga health experts. Ato nang tubagon ng pangutanang legal sa atong mga kabrigada. Kini ang unang pangutana. Pwede bang mo-file og kaso sa usa ka tao ang tao nga anaa sulod sa prisuhan? Para sa tubag atong makauban si Attorney Psyche Fontanilla Mamadra. Attorney, mayong hapon. Ayos na to ang audio ni Attorney. Yes, Attorney, mayong hapon usab. Gadang Erin, og sa mga nagapaminaw sa ato akarong adlawa og nagatan-aw, assalamualaikum. Ayan, Attorney, naman daw kay i-greet bago na to itubago ng ato ang pagkakanang legal. Balutan na to, no, kay naday tayong mga coordinator dito sa brigadahan, tapos sa mga Muslim na gusto magbisita dito at pangitaalang ninyo na ihalal ng mga barbecue dito. Ayan, dagang salamat yata ni gutom noon may ni Sir Roland. Attorney, tumagod na itong pangutana sa itong kabrigada, pwede pa ba daw kasuhan ang usa ka tao na naana sa prisuhan? Eh, kung naana sa prisuhan ang usa ka tao, pwede gina siya kasuhan, no, like na siya yung mga violate, nakapatay, nanumbag, or unsa pang klase ng mga violation habang nandun siya sa loob ng kulungan. So, pwede yun, pwede na siya filean o kaso. Kaya dili porke na priso na ka, dili na ka, pwede mo mo ng joke, di ba? Ah, priso mo na, di na ma-priso siya, but actually you can be sued again. So, it means magpatong-patong na iyahang kaso, Ana Attorney, no? Oh, pwede yun, patong-patong na gidiyang kaso. Klaro kayo na, Attorney, kini ay kaduhang pangutana gikan sa ato ang sender. Gifailan kog kaso, Attorney, no? Gifailan og kaso, Attorney, akong mama. Wala mi nakadawat og subpoena gikan sa korte. Natingala na lang mi nga naanay warrant para sa akong mama. Unsa kaha ang pwede namong buhaton ani, Attorney? Daghan yun nagakaitabo ngayong ani, no, kay magfile sa fiscal's office, mali ang ginahatag nga address sa complainant para makabalo sila, makuratan na lang nga nana kay warrant of arrest. Or sometimes nahatag sa inyuhang balay, pero ang nakadawat, abi niya, dili importante, wala nimo na tubag ang nagka-counter affidavit ka, so nilakaw sa korte, and now here comes your warrant of arrest. Depende na siya sa lawyer, no? Kung nana kay na-hire nga lawyer, kung wala kay kwarta, pwede na sa public attorney's office ang imong i-hire or private na lawyer. Depende na ang iyang strategy. Pwede na nga mag-request siya, nga i-hold in abeyance sa undangon sa ang proceeding sa court na to, tapos hatagan ka og oportunidad na tubagon ang mga akusasyon laban sa imuha, or pwede po nga diretso na lang ang pagsukol sa kaso, diretso na kanang hearing nagyo diretso, depende yun na siya sa lawyer ni mo, mao nang pwedeng himuon. Ikaw, ang imong pwedeng mahimo karon mangitag abogado. So importante, Jod, na naakay assistance sa counsel, Jod, di mo mismo attorney, di ba? Oo.
Klarong-klaro kayo, attorney, ang matubag sa tongang pangutan ng ligaw. Bago tamang man, basi gusto niyo i-greet usab, no? Ang atong mga kabrigada dira. Basta hi lang dira sa mga taga-baluta na ito. Napon sila yung mga pastil dira, nag-promote yung pagkaon, no? Di kay happy magod sila kaayo nga. Dagan daw natabangan dito ang brigadahan sa atua. Uh-huh. O at the same time, dagan daw silang natunan sa atong programa. So thank you and shout out. Sikat na juga, attorney. Dagan na yun, wag po consult sa imo. Daghang salamat kay Atty. Psyche for thank you. Sa imong oras og panahon og pagtubag sa atong mga pangutan ng legal. Og syempre mga kabrigada, kung napod mo yung mga legal nga pangutan ng abot ninyo matubag, i-PM na sa mga programa sa numero nga anaa sa inyong TV screen. Og mga kabrigada, ay hatamahuman sa atong programa, ayaw mong kalimot nga i-subscribe ang atong official YouTube channel nga Brigada News TV Official aron permanente kita updated sa mga balita. O syempre mga kabrigada, adlaw-adlaw gihapon ninyong makauban, no, ang programa nato, ang pinakabagong programa nato during lunchtime diri sa Brigada, ang Happy Dream, sabay-sabay tang mamukatawa, maghilak, o syempre tuparon, no, ang pipila ka mga damgo sa itong mga kabrigada, labi na sa itong mga drivers, sa mga gwapa diri sa Jensen, o ang mga generals nato, no, kung unsa ba jud ilang damgo para sa General Santos City. Tanaw na mo sa Happy Dreams every day na mga kabrigada, 12 noon og replay at 8 p.m. At kana na mga kabrigada, line usab nga hugna sa paguting kay sa mga isyong dili angay baliwala on og mga isyong angay hatagan og igong pagtagad sa makausa pa. Ako si Kabrigadang Erin De Cacion, leira gyud ang dunay kaalam aron sa iyong katugod nato dili mayatakan. Aim for a better life, aim the Jensen dream. Barug Jensen, kini ang di pwedean.